Cebu City Government gamiton usa ang 300 million pesos nga pundo nga gitagana alang sa pagtukod sa unang parte sa Cebu City Medical Center kon CCMC aron madawat sa dulan 60,000 ka mga senior citizens ang ilang tag 3,000 pesos nga cash assistance karong Disyembre 22. Ang mga senior citizens aduna pay paabuton gikan sa City Hall nga 5,000 pesos nga gisaad ni Mayor Michael Rama alang kanila. Apan si City Treasurer Diwa Cuevas nibutyag kagahapon sa konseho nga dili pa mahurot og hatag ang 5,000 pesos sa mga senior citizens sanglit aduna pay daghang hatagan ang syudad nga honorarium. Dugang ni Cuevas nga ihatag ang nihibiling 2,000 pesos adto na sa ikaduhang semana sa Enero sa sunod tuig sanglit mosulod na ang mga buhis sa city government gikan sa mga business establishments ug real property owners ug uban pa. Kipasabot ni Cuevas nga di angay mabalaka ang publiko sa paggamit sa 300 million pesos nga pundo unta sa CCMC tungod kay hulipan ra ang maong kantidad sa pag-abot sa Enero sa sunod tuig.